Hindi mo ta na. Asa man? Yun ako mamate ba? Batik mo na huwag na akong tinood eh. Huh? Yun ako mamat. Batik mo na. Na, ito siya ito. Jura. Ingon lagi siya. Man. Tinood eh. Di man. Sure ka? Manggod. Oh, salamat eh. Salamat eh. Ang miss, pwede mo ta na. Dadon di date ato ba? Atos layo ba? Hindi na. Kadiyot raman. Ano ang tunod? Ato ba? Ayan. Turay. Ano to? Ate. Hey, do you want my number? Because I won't have yours. Can I have it? Okay.